Nadakpan ang babae nga usa ka lokal nga kontak nga konektado sa grupo sa mga dayo nga gidudahang mitulis sa duha ka jewelry store sa Calderon Street, Barangay Ermita, Cebu City. Nadakpan sa bypass operation nga gipahigayon sa mga operatiba sa Carbon Police Station sa Sitio Bato, Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Gila ang suspitsado nga si Shira Ligunas Albina, 30 City ang pangidaron, residente sa Sitio Baha-Baha, Barangay Poblasyon, Argao. Gikan kang Albina, nakuha ang 4 ka sachet nga gidudahang shabu nga dunay gibugaton nga 10 gramos nga nagkantidad og 68,000 pesos. Lakip nga nakuha ang usa ka gold nga kwintas ug mga resibo nga sulod sa iyang itom nga co-enforce. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang Deputy City Director for Operation sa Cebu City Police Office. Ang dinakpan nga si Albina kunsabo sa dungan nga pagtulis sa duha ka jewelry store, ang DGC The Gold Chain Jewelry Store o Missy Gold and Silver sa Calderon Street niadtong Agosto 8, 2024. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, ang mga alahas nga nakuha sa tulisan mukapin sa 10 milyones ka pesos ang balor. Nasuta sa kapulisan sa pagkasikop ni Albina nga nakabaligya na og mga alahas sa nagkadaiyang dapit sa Sugbo, human na recover ang mga resibo. Ang staff sa duha ka jewelry store kauban ang investigador sa kapulisan mihimo og usa ka inventory. Wala motugan si Makatangay kung pila ka mga alahas ang gidispose sa suspect base sa nakuha nila nga mga resibo sa alahas. Kadtong nahitabong tulis, wala makita si Albina apan matod ni Makatangay, kini mao'y gitudlo nga naghatag sa usa sa mga motorsiklo nga gigamit sa mga tulisan sa pag-ikyas. Human nila matulis ang duha ka pawn shop. Dugang pagpalawom sa investigasyon ang himuon karon sa kapulisan. Ingon man ang pagpangita sa dugang ebidensya, batok kang Albina. Sa pagkakaron, kaso sa paglapas sa Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act, ang giatubang nga kaso batok kang Albina. Samtang kaso nga rabiri unya, ang idugang nga kaso kaniya kung makahipos og dugang ebidensya ang kapulisan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.